Natugaw ang pagpangatulog sa mga residente sa barangay Kanituan, Cagayan de Oro City, Biyernes sa kaadlawon, Enero 23 ning tuiga. Dihang nakadungog sila og hilak sa usa ka bag-ong himugso nga bata. Nagikan ang hilak sa bata sa Atup sa usa ka andanas nga balay. Daling gireport ang panghitabo ug gilayong misponde ang mga otoridad. Dihang giablihan ang orange o green nga Ecobag, usa kini ka batang lalaki nga gibutang sa karton sa sapatos. Sumala sa video uploader nga si John Michael Martinez, wala pa naputol ang pusod sa bata, dihang gibilin kini sa inahan. Duda ang mga residente nga taga barangay Kanituan Rasab, ang inahan nga responsableng nag-abandona sa bata. Anaa na sa kustudiya sa City Social Welfare and Development Office kun CSWDO sa Cagayan de Oro ang bata aron matiman. Ginasubay na sa kapulisan ang mga CCTV sa lugar aron mailhan ang responsable na nagbilin og niabandona sa bata. Nanawagan karon ang mga otoridad sa publiko nga motabang pinaagi sa paghatag og impormasyon nga makatabang sa ilang investigasyon. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.